Surprise! Can you be my girlfriend, Baby Loves? Hala, Baby Loves, wala lagi ko nag-expect nga manguyab ka sa ako ah. Tinuod ni? Baby Loves, talikod sa. Naunsa diay ka, Baby Loves? Happy April Fools! Uto-uto! Hay, na-stress na jud kog maayo og ginukod niya. Mustop sa siguro ko kay gikapoy naman gyud ni akong heart. Naluoy na jud ko sa akong kaugalingon kay sige kog gukod sa tao nga way gusto sa ako ah. Ambot, daghan man unta kay laki sa kalibutan, pero nganong siya gyud akong magustuhan. Ah, basta ning anhi ko diri para mag-relax, i-refresh akong utok, basta kay dili na nako siya huna-hunaon. Hay, ka-nice jud diri. Nawala jud gamay akong mga stress, mga problema nga di jud matapos-tapos. Da, never mind. Ning anhi ko diri para mag-enjoy. Maligo na siguro ko no, kay init kaayo para pud mabugnaw ni akong utok nga dugay ra gyud galabad. Ikaw ang agataha ka? Sa gunso na jud kag disturbo sa ako aba. Pues karon, mubalos na pud ko sa imuha. Kabalo man ko nga naa to sa dire para mag-relax. Pero wala siya kabalo nga naa ko dire para sa muko niyang kinabuhi. Can you be my girlfriend? Pah! Pagtuo gid siguro niya magustuhan ako siya. Pero never kay bigat la siyang dako. Tuara gid ang mago oh. Nag-relax-relax pa. Murag yug angayan. Bantay lang ka sa kong trip sa imuha. May gani kay April na nakahigayon ko. Kinsa na? Tagnaa og kinsa ko. Hala, familiar lagi. Lisod pug di ka kaila sa ako ah. Nga pirmi man ka nagukod sa ako ah. Baby Loves! Karon, piyunga sa imong mata kay na ako'y surprise sa imuha. Hala, Baby Loves, na-excite lagi ko. Baby Loves, mag-ihap ko ha. Hala, na-excite lagi ko, Baby Loves. 3, 2, 1, surprise! Can you be my girlfriend, Baby Loves? Hala, Baby Loves, wala lagi ko nag-expect nga manguyab ka sa ako ah. Tinuod ni? Ay, dili. Damguran eh. Pero bitaw, Baby Loves, tinuod ni. Na-fall na manggug ko sa imuha. Sige, Baby Loves, kano sa ama ta pakasal? Baby Loves, talikod sa. Sige, Baby Loves. Uto-uto day ka ha. Naunsa day ka, Baby Loves? Baby Loves, nagantay ka ba? Wala na, it's a prank. Happy April Fools, uto-uto.